Patay ang usa ka babae sa Baroy, Lanao del Norte human kini gidunggab sa iyang kapuyo tungod matud pa sa selos. Biktima nakahiagom og sobra 20 kasamad dinunggaban. Ani ang report. Nagbuyod tunga sa dalan og daw naligo na sa iyang kaugalingong dugo. Ingon ani ang gisangputan sa biktimang si Cherry May Cuervo, 15 residente sa Bagong Dawis, Baroy, Lanao del Norte. Kinihuman nga makadagang higayon nga gidunggab ang biktima sa iyang kapuyo nga giilang si Reynaldo Campo. Sa grabing kasuko sa sospek, miabot sa kapin 20 ang samad dinunggaban sa biktima. Base sa investigasyon sa kapulisan, una nahitabo ang krimen. Adunay panaglalis nga nahitabo tali biktima og sospek nga misangpot sa pagpatay kang Cherry May. Actually, ang mga silingan, wala nila damhang kini mahitabo kini sa paghuno sa kinabuhi sa mga babae kay kini daw kuno nga mga kining living partner is permi na daw kuno sila paglalis. O kini nga insidente is usual na lang kahitabo. But katong Friday no na tingala sila kay ni resulta gid kini sa kaning pagkutlo sa kinabuhi sa mga biktima. Usa sa mga ginalantaw sa otoridad nga rason sa krimen ang selos. Daling naglusad og hot pursuit operation ang kapulisan batok sospek og wala madugay nadakpan kini sakay sa iyang motorsiklo kung asa aduna pa kini mga dugo sa sanina. Na-recover sab sa otoridad ang bolo sa sospek nga gituoang gigamit sa pagluba sa biktima. Kasong murder ang gipasaka batok sospek. Kung aduna lang tay intervensyon nga nahimo ang pag-report pa lang sa ato ang kapulisan earlier sa maong panghitabo is ato untang napugngan ang maong insidente. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.